na nga bagyo ang low pressure area nga gibantayan sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Gitawag kini nga bagyong Egay nga ikaduhang bagyo sa Philippine Area of Responsibility karong Hulyo. Sa latest bulletin sa Pag-asa, katapusan kini nga nasigpatan sa sidlakan sa southeastern Luzon. Wala pay giisag nga wind signal karon apan mabatyagan na ang epekto niini sa ubang bahin sa nasod. Matud sa Pag-asa, posible kining mukusog pa og mamahimong super typhoon. Gipaabot kini nga maglihok padung sa Luzon ug posibleng maglandfall sa mainland Cagayan o Batanes Islands. Gawa sa epekto sa bagyong Egay, magpauwan usab ang habagat ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng uwanon ang Eastern ug Central Visayas, apil na ang Cebu, Bohol ug Samar ug Leyte provinces. Ang kusog nga pag-uwan posibleng moresulta sa pagbaha o landslide. Makasinati usab og mga pag-uwan ang ubang bahin sa Visayas. Lakip na ang pipila ka mga lugar sa Luzon ug Mindanao.